Midagsang naog sugod ang mga pasahero sa Davao City Overland Transport Terminal kun dikot, duha ka adlaw una ang kalag-kalag. Sumala sa nagbantay sa entrance sa dikot, libuan na ka mga pasahero nga manguli silang tagsa-tagsa ka probinsya ang misulod sa terminal sukad Miyerkules sa hapon ug kaganihang buntag. Busa istrikto nga gipatuman ang regulasyon sulod sa terminal. Kay kinahanglan nga iagi sa baggage X-ray scanner machine ang ilang mga gipangdala. Anasab ang walk-through metal detectors nga dunay human body temperature scanners. Gilauman na sa dikot ang pagdagsang sa mga pasahero, hilabi na kung adunay okasyon nga susama niini. Hugot sab ang seguridad sulod og gawa sa terminal. Pero ang sa mga terminals nato and other places nga daghan ang mga tao is wala pa diha ang number of personnel sir no kay ngato ang i-tap diha sir ang mga station spot and additional na ang mga DCPO personnel nga atong ipang-deploy sa mga stations. So iba nga ato ang deployment karon sir kay ato nang gipang katag sa mga stations nga kailangan og kanang augmentation para DCPO headquarters personnel. Nakigalayo ng dikot sa Southern Mindanao Bus Operators Association kun SMBOA. Ang SMBOA ang makig-coordinate sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB alang sa pag-issue og dugang nga mga permit alang sa mga rota tungod sa gilauman nga kadaghanon sa mga pasahero. Ana sa 700 hangtod 800 ka mga bus trip kada adlaw ang average sa dikot. Apan tungod sa gilauman nga pagdaghan sa mga pasahero karong kalag-kalag, ana sa 1,000 hangtod 1,500 ka bus trips kada adlaw ang ipatuman sa dikot kaya nasa 50,000 hangtod 80,000 ka mga pasahero ang gilauman sab kada adlaw nga mobiyahe, mas daghan kung itandi sa normal nga adlaw kung walay okasyon nga naalang sa 35,000 ka mga pasahero kada adlaw. Nang hinaut ang dikot nga sundon sa publiko ang gipatuman nga mga pulisiya sanglit alang kini sa kayuhan sa tanan. Hilabi na ang istriktong pagsunod sa no pick-up policy sa Davao City. 24 hours naga-operate ang dikot og 21 ka mga bus company ang nagserbisyo alang sa north ug southbound nga mga ruta, lakip na ang mga major operator. Huwebes sa buntag Oktubre 30, gipang drug test sa mga personahe sa PDEA 11 ang mga driver sa bus sa dikot nga kabahin sa gipatuman nga Oplan Harabas alang sa mas luwas nga biyahe sa mga pasahero nga manguli sa ilang mga probinsya karong kalag-kalag. Ana sa 200 ka mga bus ug van drivers sa Davao City ang gipelawom sa mandatory drug testing. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.